Merry Christmas mga kabaro, no? Ano 24 mga kabaro, no? Nya akong kugangan. Nasa nino mga kabaro, no? Si Ninong Dumanig. Og si Papa mga kabaro, no? Manghatag sa silong karon. Kana to ay ginahimo ini ang kugangan mga kabaro, no? Manghatag sa silong sa musilingan diri ah. Bata o mga tigulang mga kabaro, matagaan mga kabaro, no? Nya pa andam na ka? Ya si Ninang ug si Mama Nilia mga baro no. Naghatod sila Ninang diri og imbutido nino no. Imbutido og kasaba kik. Ya mga baro no, andam na pong ulangan. Og si Kinain day mga kabaro no. Andam na po na mong kinain mga kabaro. Kada tuwig ni ginahimo sa ugangan mga kabaro no nga maghatag sa oops main ihatag ni Santaw op apa mga butan nga bata mga kabaro makadawat mga kabaro no o mga butan nga silingan. As Papa si Nino mga kabaro. Ay, mga kabaro. Sayang si Nino pero sutag pula. Nakipula na main. Okay lah. Ya mga kabaro. Mani akong pare hasta kapilan ni balik-balik kong pare. Asa kapila na sila. Kang Kim, Kang Juan, Hantos, Kang Charlon, Kasal, Bunyag, Tanan. Nani among naawanan niya. Malapat ako kayo, salamat. My best kumpare Wah. in the world. Priya. Aya. Pa. Ngito niya, okay. Tara. Diya mga kabaro no, naguna-una naman namong kinain. Karon nang may tabo. Tila ginikuan. Ispat lang lang, suga lang. Oh, kinain! Andam na kinain! Oy! Kinain! Yuhu! Ayun, naglakaw kinain. Bawaon man sila. Oops! Mayroon sila. Siguro na rito. Pusla na Dali, kayo. yombi. Up! Ingon nga. 1.3. Kinain. Bayaran naman ang pa. Dali pa. Ang pa dahil bayaran na yun. Pa. Kaya po ha. Patay nyo lang nagkulit. May ma... Otapos eh. Walang yung load ito sa aman. Yeah! Sinagmay lang yan. Tol! Salamat. Salamat. Uy, mga bat. Lager. Nagabian man. Nagabi na, busy sa North Call. Ashley! Ay, satanik kay. Why? Uy, mag-isay mo kung kinain. Para kinain. Ha? Oy! Dadao tayo sungay-sungay. Oy, pa, tayo, bata ko. Dali lang ka. Yeah. Ligas na siya. Uy, please ni Santa, please ni Santa. Please. Uy. Moy nakauna. Moy nakauna. Uy! Gataga ni Santa. Uy, dali, please dito. Pa, bata pa. Ay, bata. Balik mo lang. Sila. Ha? Atang na siya, ngari. Dito na na. Manaman si Diyan Bulay. O, ta, dito. Pa, may mga bata pa, nagsunod pa. Lakaw, dito. Lakaw dito, mga bata. Kinain. Dito. Uy, dito na kang Jilay, kang Pa, dito mga bata pa. Da Jilay oh. Okay ka dito, padung dili. Uy, tumagas Jilay. Ay, no. Jilay. Dito mga bata, sa ilangan dito.
Naunsa. Naku, ako isa. Asa yung delay? Tawag ka sa si Jilay ba? Pinangga naman ko. Pinangga naman ko ni Santa Claus. Merry Christmas, Nay! Ay! San? Tawa-tawa rin nagtapaa ba? Kaysa na! Ay, dai, wag na matilisan. Asa to siya kaya? Tagay mga main ang mga bata main katong sa kapapa. Dili pa, dili na si papa. Mga kindi. Mga hindi? Oh, katong wala na pangalanan. Ang kanina iparutan ni Papa. Hi! Tiya! Tiya! Oh, tiyak. Ay. Uy, nay bata wala tagaan pa. Fred! Fred! Pa. Nay mga bata pa oh, wala tagaan pa. Tagay. Kini. Sige kini mga bata, ganito pa. Isa-isa pa. Kaya sa mga basa. Ang isa yung babating sakit. Sabi yung sakit. Ada Jilay oh? Asa mo daw ang delay? Asa mo daw ang delay? Jilay. Oy, si Jilay. Pa. Nay mga bata pa oh. Saan ang lulong? Ang lulong. Yeah. Kasi bata wala na kadawat. Uy, pa, napay bata pa, wala kadawat pa. Ay, si Junjun man eh. Dala, ya, kini dua pa, kilid. Kini si Joaquin. Ya mga kabaro no. Naik siya? Ako pa kumangkon ba? Oh, tawil na inay, katunod doon pagkaon to. Pangayi ka pa rin. Picture mo na, imo ang Oh, picture. dali. Oy, naman sa Santa Claus dai. Kumangkon ito. Dan diri ka pa. Ay, nakipapaday. O dali to. Pa, na isa ka pagkaon pa. Bata. Niya mga kabaro, no, alas 5, alas 6 hapon, sa karon. Pa, main, tanawa main, basig na bata, wala ka dawat main. Main, basig na bata, wala ka dawat. Nalagani akong pagumangkon. Pero kita kaanan ni kuya. Yay, ako atong nyanit. Ay, Ay, diri ba? dali lang. Santa. Sige bata, wala ka dawat. Ay! Yan! Sama! Tamat ka na. Kaya ba yung mo ni ano? Tamat lang. Silingan. Nanay mo, wax, wakin. Oh, wag ino. Thank you. Nakadawat na yung bata, ban? Ay, mana ka? Sige, salamat sa imong kumain mo. Hoy, si Santa! Ho! Ay! Ha? Dali ba? Oy! Pre! Maayong gabi eh! Merry Christmas! Salamat, pre. Patay! Pa! Kablag eh. Shout out. Santa Claus. Hey! Kananay! Dito, hiyata kananay! Dito kananay! Pa, kanang mga bata! Main sila, main! Yata yung mama. Patay, nagabot dito! Ay! Man! Main, katoy mo kinugos, main! Kato kinugos na to! Bye! Merry Christmas sa inyo, bye! Merry Christmas!
Uy, kinain! Ayaw, ina na yang ihi! Ayaw, ina na yung kinain. Birthday! Hoy, happy birthday, Loy! Merry Christmas, Loy! Merry Christmas, Merry Christmas, sulot, Loy! Para mga... Okay na yun! Kasi wala, tagay, wala! Ho, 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 ho! Uy! Yung mga kabaro, ano, dali ra kayo pagpanghatag. Kaya mo ang masilingan naman ang mga ikuan, mga kabaro. Ano? Bukan sila tatay! Tatay na! Ha? Ano si tatay na, si tatay. Lagan ako masilingan, mga kabaro. Hi! Thank you! Uy! Oh, tingko, tingko. Kiss ni Santa! Wala kayo tingko. Wala. Kiss ni Santa lang! Bye! Kiss ni Santa, bye! Kiss ni Santa! Ah! Yan mga kabaro, no? Man ako distribute ni Papa, mga kabaro. Ni Santa Claus, mga kabaro, no? Sa karon. Oy, picture! Mine, picture ito sila, Mine! Uy! Ako matay na! Gagi! Dali na! Picture ta! Dali, picture ta! Dali na, picture ka dito, kahaya! Mga kabaro, no? Panagsara ang... Pa! Wala na! Dali na, picture sa limandaan! Basig wala nagpadala sulat ni Santa. Picture sa amin! Kumana man eh, di ba? Oo. Hindi mo picture! Dali mo, kablo ako ang koloy. Ay, May, picture sa Mine. Dali, ay! Dali, ay! Dali na, picture sa dali nung Nakaw dito, Santa! Nag-sign out ka na? Wala pa. Wala kayo siya nag-sign out. Hindi na. Pwede ba? Picture ta. Sige, picture ni Santa, picture. Sa may picture ta na Uy! Picture ni Santa, picture! Natawag na gid ba yung mga kuan lang. Ako isa. Uy, kinay! Ako ito, isa ko to. Santa Claus! Isa pa! Dali, ay, pag-umalay. Ay, dali, mo, dali. Dito. Picture mo to Santa Lagaw. Picture? Dali na. Picture ni Nicole. Ay, apil mo, dali. Mga kabaro, no? Si Santa Claus, mga kabaro. Ikaguptan si Santa Claus, mga kabaro. Naka-picture, mga kabaro, no? Inarong, ginani mo. Mana kayo eh? Main, ikaw si picture nila, Main. Hi! Sa karon, mga kabaro, pag kayo. Cheese. Okay. Wala na ako sa Santa Claus. Okay. Thank you. Now, analistahan. Nananayin nyo ha. Uy, wait. Wala pa nga kayo. Yeah, mga kabaro, no? Ang ikaw, di ba? Uy! Loy, sinsya na kay Loy ha. Tawil lagi na, Loy. Taga-ano mo ko? Tagaan na, Loy. Ko. Bye! Babay, Santa Claus! Uy! Babay daw Santa Claus, oh. Bye, Santa Claus, eh. Yan mga kabaro, no? Among kinain. Karon, dali kinain. Ay, kinain! Dali kinain. Sakit sa iyo, ay. Sakit sa iyo. Lay, ayan na mo. Apo niya, Tanik. Tapo kang kuya, may. Natayan po yan ako. Yung kuya ni? Lang. Lang ah. Lang ako ako niya. Lang. Ay, long pa na lang. Say mo apo. Yeah. Oh. Ay, yata naman sa anak ni ate mo. Salamat.
Yung mga kabaro, no, no. Dali na kinay. Sige, Nain. Mo sign out na lang ba? Tulungan naman, tulungan naman. Sige, Nain. Dagan. Yung mga kabaro, no, sa karon. Walay bata nga nakaligtaan mga kabaro, no. Tanan yun nakadawat ang mga maayong bata mga kabaro, no. Uban na lang muna dito. Yag sa karon mga kabaro. Oops! Mo! Sign out sa mga kabaro. Pero di sa natin iputlon mga kabaro, no. Nong! Daghang kay salamat nong pag-ani nong. Okay. Merry Christmas nong. Ah. Ninang! Ay, Merry Christmas! Pasalamat kayo sa Ginoong ba? Oh, pero This is the best vlogger nga ako ang inanak sa kasama. Oy, thank you nong. Ay mo sinina nakasinihan dila. Pantalon. Ato sa kubuan ni si Santa mga kabaro, no. Nako pantalon nimo sa dalan ako pantalon dito. Wow! Bless po dyan kasi. Kagwapo gyud ni Santa, oy. Grabe na pa picture siya hama, uling kuyog. Ubing kuyog pa ka ma, Ako pwedeng... ko magpatawag Santa Claus kay babae na Santo Claus. Ah, kana! Kana! Katulad ng sinihan mo parang tum. Oh, dala to. Oh, Ito ho, ito ho. Dalan ako. Dala lang may maghulat ni Chichi sa ako. Kami ng Chichi hulat. Kamu lang tayo video mo. Wala. Wala man ang sabi. Pero okay man nila. Dala lang kung dalawat pa dala lang ako. Wala nang ilabot dito mo rin. Wala. Naman sila ni Liz. Kisa may tao dito man. Main! Wala ma. Ang uniform ni Papa Main, no? Pag mga kabaro, no? Huwag din na ito po ng ato vlog. Karong gabi na mga karon sa panghatag. Merry Christmas! Merry in Christmas! advance! Happy New Year mga kabaro! Advance Happy New Year! Ito na nga to